Upat ka mga menor de edad ug usa ka 22 anyos nga lalaki ubos karon sa kustudiya sa Mabolo Police human gilambigit sa kagubot niadtong Domingo sa kadlawon sa Barangay Luz ning Dakbayan sa Subo. Sila ang gitumbok sa tulo ka mga biktima nga giingong midagmal kanila. Usa sa tulo menor de edad. Ang mga biktima kabahin sa contingent sa Sinulog nga nagbansay-bansay sa gym sa barangay. Matod sa mga sospek nga una silang gibugal-bugalan sa grupo sa mga biktima. Samtang nagdala sila og bola. Kay nahumana ang pag-ensayo sa mga biktima, giatangan sila ug didto na nagsugod ang kagubot. Dihang gibato sila sa mga gahi nga mga butang nga misangkot sa mga samad sa lawas sa mga biktima nga gidala dayon sa tampalanan. Ikantsawan daw sila ba nga dala-dalag bola mo rabian may moduwa something na ba. Mao to. Wa to kay bawo tong mga batan-on nga nagpractice nga giat nga na day sila